karon sa atong sugilanon nga naguluhan. Maskara! Ang limbawt ang akong balihibo nga imo kong gihikap. Charity? Kayo sa ka magpamiyembro sa LGBT bayot? Oh, ay. Scratch! Wa na ta, klaro? Quits na ta! Charity taon. Kanukon sa kong pagsalik ni mo, bayot ka hindi ay? Ha! Excuse me, bayot! Oh, Charity. Charity, Unsa na? Wala siya niminaw na ako. Unsa na? Unsa na? Ha? Bainting. Mga resulta ba eh? Paita ni mo eh. Bainting. Ha, vida. Wa ka mga pasol sa mga gibuhat. Gusto lang tako kalinaw, Bainting. Oh, okay na. Karon, buwag na mo charity. Malinaw na ka. Bay. Pero tayo sa iyo pa eh. Nakuha sa iyo. Eh, inom ba ka na rin? Inom ta. Eh, dasak. Dako ikay sa iyo pa eh. Ako ba no? Karang kauban sa trabaho no? Tao-tao naman yun. Dugay pa ng kauban na. Pero siya mo gibuhat. Huwag tang ako believe mo eh. Huwag tang. Bainting. Vida, di ka makabaso ng charity. Nainanay ang reaksyon. Katubod ko, dito maayo eh. Pero ikaw, sige buhatin mo. Ano naman? O sa isuot sa mga utok. Ako ganun na siya, ako sige buhat mo Rico. Ikaw, picturean, parbeda. Gusto tang charity nga. Ang taong magbinastos niya si Federico, badlungon tani mo, mangiso ka. Sorry kay Bay. Parim nung ka mga isuri na ko. Bainting. Basulay mo uli yung baby. Pagbaso niya! Bay! Bainting! Nga gila eh. Si Piata gila na ako eh. Tuntun ako. Gago ko, hanggaw ko, talawan ko. Talawan. Buang gabil, hanggaw gabil. Mayo ni mo tamparuson ka. Aray. Nimal ka. Gago ka. Tarantado ka. Kandakan eh. Yung nagtaparos yung kagulingon. Punta na. Bila kurtaw, nag-utok pa yabi. Ano? Sa mo ta. Gisigihan niya taparos yung kagulingon. Ida no? Sa kaka pa ni. Putyok ni kaka. Purbida. Putyok ni tawa na. Oo, iya eh. Piat sa itim siguro rin ka na. Ang dako. Kuwang rin sa kandos. Bahala ka niya ay. Ang tunto ay naglakaw padung siyang motorsiklo. Kisigihan niya tamparo sa iyang naong. Kipalipali pa. Kipiyaan na siya ni Inting. Kaanugkon sa kong pag-ilaw pagtanaw ni mo, Abel. Na-in-love ko ni mo tungod sa kong nakita si mong figure. Puutan, macho, guwapo. Pero payot man ang dako. Abnormal. Lagot ko ba yan, yun? Niya si Padung din sa bay. Piset ka. Charity, mga ikog sorry ni mo. Kasi luwakos na kung sayob nga akong gibuhat. Sabad ang abila ka. Sorry sa kabuang mo. Bao ko, naminaw ka na ako. Pabati lang ko sa akong pagmakaig sorry ni mo. Nasayo ko. Buang ko, hanggaw ko, tarantado, abnormal ko. Nahibaw po siyang abnormal siya ay. Ato na ko, Charity. Naibaw kong dili kasab nalimot ako. Hanggaws na ni mo. Kalimtan ka buang nga ka uy. Maghandom ka na ko, Charity. Uy, puyag. Damgohon ko ni mo, Charity. Che, damkuhon ko taon. Magpanawag ka sa kumpangaan, Charity. Uy, layas, uy, piniste! Salamat.
Dili ka kakaantos nga dili ka mo response na ako. Ayun na pakita na ko, Abel, ha? Bisag ka nun sa kiloon ko ni mo. Pahawa na! Rampa na, day! Siyo di Abbas. Oh, bayot ka di, ay! Animal! Animal! Wow! Saan taman? Mao ni giningon nga laing chapter sa kong kinabuhi. Mao ni resulta sa tao nga gusto kalinaw. Oh. Sakay na ko sa akong motorsiklo. Bye-bye, Charity! Ah! Ay, Bida, saan ni suwat ang interpolin? Isa? Ang suwat? Gusto kang madato? Gusto kang mamilyonaryo? Ang kuna ang 1 million pesos. Ila kung kinsa si Maskara. Oh, kinsa si Maskara? 1 million pesos. Tawag ni Mao numero 0917-430-9022. Don Rafael, hello? Uy. Butang sila ning mo pa ibaw. Kinsa si Maskara? Uy, naa may multicab nga niabot. Oh. Sama na. Naa may nanaog na duha ka mga tao. Ug may tarpulin nga da. Oh, giframe nga tarpulin. Dako-dako nga tarpulin. Ug ilang giplaster sa puste. Ug may nagmartilyo. Ug ila man ang gilansang sa puste. May nakasuhat. Duolo na ako, be. Klaro na. Gusto kang magtato. Gusto kang mamilyonaryo. Ang kuna ang 1 million pesos. Ilhakin sa si Maskara. Kinsa si Maskara. 1 million pesos. Tawga kining maong numero. 0917-430-9022. Don Rafael. Nagpahimo gidaig tarpulin si Don Rafael. O gusto kita ay siyang mailahan si Maskara. Hello? Ansa na? Nahuman na mas gisugo ni Darling Rafael? Okay, salamat. Darling Rafael? Darling? Darling. Ayaw lagi pagsigig ka tong. Gusto mo kikakahayagladaan na. Okay. May tuyo ka ba? Nanawagan nga itong gisuko. Unya, nagpahibaw nga ilan ang napapilit ang daghang tarpaulin. Nataod din nila. Og ang pahibaw, doon ay premyo kung kinsa makaila kang maskara. Very good. Matag kong premyo. 1 million pesos sa makatugan kinsa ka ng maskara. Ay. Ginoon ka na ni? Are you true? Ewa, Federico. Ako ka nang ibuha tungod kanay mo. Ilho na ko ug mailhan na ko kinsang nagpasipala ka ni mo, Federico. Pinanggagi ko ni mo, Daddy. Oh. Nakabantay ko na. Of course. Bugtong ko ikaw, anak. Gikan ka sa namatay mong inahan. Salamat, Daddy!
ko pa inabot na. Oras na mo para sa mga pampoy. Probida, no? O pasway, Abel. Bida, trabaho ka itong hinampak. Oras naman na mo nga disgasolina. Oh, uy. Si Abel. Ano niya siya? Ayaw kayo ni duty taon. Bahala na. Tinan mo siya rito. Oh, nagikuha niyang pagpisilmit ay. Good morning, Oh, Hindi Butikol. oh! Oh my God, nag-lipstick kung nag-makeup na ka! Si Odi Abbas. Bangas ka! Ano? Okay. Okay. Asa ba ka? Di ako na, mupanso pa ko. Uy, nasa oy, takna! Uy, wapa ka mo takna! Uy! Nagtukong aksyon eh. Kuminti ba din eh? Uy, si Inting mani. Nanawag sa messenger. Inting, Oh, day, iyon mo kami rabi. kadiyat sa... Oh, wait. Oh, okay na. Okay, good ka na. Kita nanti ka. Ano nanawag ka, uy? Nag-duty ka sa gasolinahan? Ang duty na. Ngano nanawag lagi ka? Doon ko ipakita niyo. Unsa man? Niya, tanawa ha. Kaniyat ha. Tanawa na. Hala, si Abel man na. Oh, bitaw. Naunsa na siya? Nilad-lad na. Sa'yo niladlad. Nilad-lad siya ang kaparay. Na. Nigawas ang tutural taon. Natural nga unsa. Nag-lipstick na niya. Nag-makeup ha. Kinuo ko in town, uy. Bayot ka din ni Sabil dahil bayot. Oh my God. Bayot ka di ay. Oh, ang sugod ka ron. Aray na ka na ko ha. So, ugno na tayo paglaon mo no. Ugno no. Ngano mataw na siya, uy. Ipakita niyo sa mga bilis matuon yung bulok. Picture ni B, isad na ako. Sure. Sige. Babay. Niladlad na kidi ay. Ilay masuko ko, pero naluoy na lang noon ko niya. Kanukon, uy. Kini, ngi-plaster na siya. Picturean ako. Sama, posing ko. Oh. Aha? Picture ka na ako, no? Usa. Kuan kining. Ay, maglimuting. Picture ka na ako, no? Picturean di ka. Naunsa ang taon kay. O nga, no? Ako na ba ang naingon aning kay mo nakita? Bida, ano taon ka? Ha? Oh, feel ko lang. Boy, bida ay. Yung taon ko natiaw na taon ko aning style mo eh. I'm serious, Ting. Kung sa'yo mo nakita, mauna na ako. Ang taong nga gusto kalinaw. Ang taong na di gusto kagubot. Kasabot ka. Oo, may giliwa kung itlog ako rabukan mo yung kasi. Pero may nasa di mo eh. Ay, Ting, excuse. Ay. Na customer. Ikal. Oh. Pila ka litro. Gwapo si Ercon. Bangas ka. Nilikay. Wala. Nikiyay yung bayo ay. Twe! Nganoy! Daddy! Oh, Federico, asa ka naman sa... Want to go casino, Daddy? Dahil ko kwarta. Palagi kinahanglan ni mo. 300,000 lang. Kabantay ka natin? Okay, kaya na kay isyuhan ti kag chiki. Oh. Ikaw na lang mo withdraw. Oh, thank you, Daddy. Sige, paabot ako. Magbabot ko, Daddy. Unsa man na? Nag-issue naman sa lagi kag cheque. Para kang kinsa man na. Para kang Federico. Kinahanglan ko na siya kwarta. Pila mo sige pa ngayo? 300,000 pesos. Oh my God! 300,000 pesos? Para unsa man? Mato siya kasino. O unsa? Casino? Marga, darling. Dili ko magkabalibad sa akong anak. Okay, sige. Ihatag na niya. Sige. Salamat kayo, darling, ha? Ay, ako niyahatag ka niya ni Chiki.
gitunto ka lang si mong anak, Rafael. Mulakaw ka nga, samaran ka man, iyo. Madana ka ni, Daddy. Kabantay ka? Ha? Arin ako. Bye-bye, Daddy. Bye-bye. Ay, Daddy, bye-bye. Kabantay dili ka? ko ikaw balibaran, Federico. Pero, ay, nagsakit nga akong dughan. Ni mong kalaki. Ni mong pakabadlungon. Rafael, darling. Oh, Marga. Maayo ng prangkahante ka. Sa unsa? Dili magtugay. Mapurdoy ka. Marga? Usay, Kung magpadayon ang imong gipakita ang kinaiya, sa bisan unsay pangayoon ni Federico, unya imo ding hantagan, mapurdoy kit ka. O kung magpadayon kag ingon ana, kung dili ka mo patuon ako, mubiya ko nimo. oh, Marga, darling. Wa ko mag-iyaw. Diretsahan tayo. Dili ko gusto mo tan-aw nimo. Sa higayon, nga mahisama ka sa uban nga ang tanang kabtangan gipaligya. Tungod kay nahurot sa kasino ang kwarta. Marga, darling, ang akong... Kung dili ka makadisiplinaan ang imong anak sa iyong bisyo, mubiya ko nimo. Marga? Buset! Ha! Ang 300,000! Hurot man tayo. Kabantay yun ko. Ah? Wadang tigdo ka oras. Hurot na yun. Buset! Imong cellphone, ni Ring. Palyogo, darling. Oh. Si Federico. Ang pinangga mong anak. Ambi. Hello, Federico. Nanawag ka man? Dari, padad ikog laing 300,000 pesos. Uy, ano man? Napildi. Kabantay ka na di. Oh, Gusto kong makamuhi. sa? Ipato di Ola, dari sa kasino. Kabantay ka na di. Ang motor na lang siya. Dili lang una sa pagkakaroon, Federico. Ha? Kasi dili lang mo na. Kundi malas ka, ayaw una panugal. Kalitsi. Di ka buhatag. Ugma na lang, iho. Buisit. Ibalibaran ko ni mo dali. Kabantay ka. Lagot ni mo dali. Ma. Hello, iho. Ugma... hello. Gi-off na niya. Ngayon, ansay problema? Nangayog additional nga 300,000 pesos kay napildi kuno siya. O niya, Ay, muhatag na sad ka? akong gibalibaran Good. Ayaw lagi padaan ng imong anak. Laliman ka, pildi, unya mangayo na sad. Unsa man, nagmina kag kwarta? Marka. Hello, Don Rafael's residence. Kinsa ni? Kwakwa Bar and Restaurant? Nga no. What's the problema? Federico, hubog na muat? Nalangagis? Sige, karon dayon. Sultihan ako si Don Rafael. Pili damage. Unsa? 100,000 pesos? Ano? Aga na dayon. Baybawan ako si Don Rafael. Sige. Ursa, nga ano naman sama? Ay, hubo ko no.
si Federico, sir. Nanghagis dito sa Tukwakwa Bar and Restaurant. Wala, pala may damage ko no, ha? 100,000 pesos ko, no? Oh. Ay, Nako. Sa ato pala, inisa din ang problema. sige, ihatod ang kwarta, Ula. Pag motor lang aron madali, ha? Sige, ihatod. Oo, sir. Tuwa na si Ola. Sige. Patuyang igit siyang gusto. Tanawa. Muna na resulta. Marga, darling. Ako, Gipasabot na tika. Pero, ambot lang kini mo, Rafael. Naargid na ni mo. dilimahin mong pasagdan ako si Federico, Marga. Pero tanawan si nahitabo. May abusar na hinuon. Asa na mas dari? Asa na? Ay, gipanhi ko. Aron bayran ang nahimo mong damage na ng restaurant. Bale! Oo, sir. Uy! Uy! Lingi. Yan ang dadi ha. Naglagot ko niya. Sir, pinangga man kasi mong dati. Pinangga! Iya kong gibalibaran sa akong gipangayo. Sige hangyo na ko niya. Mo'y pinangga! Sir Federico, uli na ta. Hubog na ka. Uli na ta. Kabantay ka na? Ako kabantay na. Uli na ta. Uli ko taon. Naapa nga akong mga kakibot. Naapa! Mag-enjoy pa mi! Mga kakibot. Kibot. Nga. Pili ha. Asa'y gusto ninyo sa mga chicks. Enjoy! Kinida. Ako'y bahala. Kabantay mo na. Wala mga kay tik-tik. Ang Say tik-tik. tik-tak Tarong nga. Wala mga kay tik-tak niya. Ang sales ka hadlok mo naman na unsa kaya nawag tang daddy. Ibagting sa pang telepono. Hello? Don Rafael Residence. Hello? Yes, unsa ni? Unsa? Black Angels Restaurant? Nga naman. Ha? Federico na di, ha? Nga no? Sa may problema, ha? Nag-happy-happy? Nagpalinggam? Diyos ko! Unya! Pinamay-bayranan! Sir Rafael, sir! Ula. Mayo kay may duol ka. May kape niya to si Marga, darling, kay mag-shopping kami, Sir, pero... May tuyo ka ba, Sir, nanawag na ko ang Black Angels Bar and Restaurant ba nanawag? Tuwa ko dito sila si Federico. Kauban ang mga barkada. Nag-enjoy. Unsa? Kuan, sir, may bayranan ko na sila, sir, nga 50,000 pesos. Animal ka ning bata. Sige na yung kwarta. At tuwa na yun. Pagdali. Si bata yun. Samtang wa pa si Marga. Sige na, lihog na. Oo, sir. Balik na yun, ha? Balik na yun. Rumikapan ni mo si Marga kay mag-shopping kami, Sir, alin ako. Kini sa Federico. Way hunong sa paghatag og labad sa akong Nainis ang problema? Marga, darling. Nakadungog ko. Grabe si mong anak, no? Darling, lugway pang imong pagsabot sa akong anak. Well, okay. Wa ko'y mahimo, anak. Tungkol kay anak na nimo. Mubalik na yun to si Ula aron mikapan ka, ha? Ay, mag-shopping kita. Okay.
May nanawag na sa nimo. Basin si Federico na pada. Mga yung kwarta. Adili, si Mr. D. Siguro. Oh, Mr. D? Hello, Mr. D. Umao ba? Ngano? Gikan ka sa Hong Kong. Kanusa kami abot? Amo abot ka next day. Okay. Good. Yes. Ipandam na ko ang deed of sale. Okay, Mr. D. Thank you. Okay, bye. Darling, unsa to? Si Mr. D, darling, nanawag na ako. Tuwa pa siya sa Hong Kong. Muuli siya o inigpauli niya. Iyan ang bayaran ang 50 hectares na kungayuta sa isla. Pila man di baligya nimo? Iyang bayaran og 100 million. Unsa? Yes, darling. Iyang bayaran og 100 million. Oh, Rafael, darling. Basin ang gusto na ni Federico. No. Dili ka na mahitabo, darling. Remember, darling, ha? When you are young, you must use your health for your wealth. Sa batanon ka pa, gagamit mong imong kahimsog para pag-angkon og pahandi. Pero, darling, karon nga may edad ka na, you use your wealth for your health. Bali na. Karon nga may edad ka na, imo nang gamiton ng imong bahandi para sa imong kahimsog. Dili ba? Yes, darling. Busa, darling, kinahanglang magtipid ka. Kay basin maparihas ka lang sa dakong sandayong sa imong bahay. Nga, agian sa daghang tubig uwan. Pero inikunong sa uwan, wani tubig nga mo agas pa. Salamat sa pagpahinumdum mo ka na ako, darling. Sir, okay na, sir. Solved na ang problem, sir. Salamat, Olga. Nakabasa ko sa tarpaulin, sir, no? Buhata ko no ka og premium nga 1 million kung kinsa tong nakailangan ng nagmaskara. Tinuod ni, sir? Tinood ka na, Ola. Kinsa man ang nagmaskara, sir? Ay, nayabag ka na. Buhatag mangganik og 1 million sa makila sa nagmaskara. Ako naman hinuoy imong pangutanon. Sorry, sir. I'm sorry, pero ano nga interest mong konsero nga mo hatag mo kag 1 million? Ha? Para ana? Tungod kay siya ang nagpusil kang Federico. Maupa? Kung nagkaila ka, ikaw ang makadawat sa 1 million pesos. Mapil ko pangita niya, sir. Sige, may copy na si Marga kay Monlakaw kami. Yes, sir. Kagibot. Pirmi mo lang kapapasan datin mo kwarta. Kabantay ka na? Kabantay ka? Dili na siya muhatagi mo, ha? Baya no. Nagkakuripot ang hanggaw kong amahan. Ang akong daddy. Ay, masinugyati ka ng pag-ayo sa batanong niyang babae. Kuripot na kayo. Luguso na to. Nagkabantay ka? Pero ayaw ha? Baday mo ha? Oo. Baligbaran gini ko niya pirmi. Kailayan siya. Magkailayan. Kung kinsas Federico. Mau ba? Basta magpadayo ng yan kakuripot. Ago niya. Di na mo hatag na ko. Kabantay mo. Tuliso na ko siya. Unay dudamags? Oh, guwapa nagas Miss Marga, ay. Shit ni mo, Ola. Oh, Miss Marga, nga no ko, oy. Wa ko ba ko yun sa magisulti? Nagwapa na ka, Miss Marga. Oh, ano di, ay. Nga sa ato pa? Kung wa ko ni mo make-up, dili ko gwapa? Dili, ay, guwapa, gyapon. Lagi ha, laruhan na. Kamusta naman ang anak niyo, Fael?
Da, grabe ka badlungon. Huh? Yatos bar ay nigamit og mga ibay. Ya, way kwarta wa ka ba yan? Kana si Federico. Mao ni mo unay og patay sa iyang amahan. Marika, Ngano? Sa tanaw nimo? Di ba ko husto? Ha? Ola? murag dool sa tinuod, Marika. Kung dili pala na ako mahal si Rafael. Di ko manghilabot. Pero mahal ko siya. Ate, ulog mo ya. Ulukan po ng tiko. May giyaw-yaw ba ka? Wa, Marika, oy, wa. Eto, unanan ako si Darling Rafael. Kay patumaron unanan ako siya sa iyang maintenance. Makatogra ba tong nagsandig sa iyang rocking chair? Sige, padayon lang, Marika. Darling Rafael? Darling, naano ko? Darling, Rafael. Patumaron ka sa iyang maintenance. Kaya, lungkot sa tigwang ni tao na yun. Ulog ka ng tao ni Marika. Okay, Rod. What na? Kuotay sa bulsa. Ay, kwartahan manggod. Hinungdan ang batanong babae. Mupilit lang hapon. Ay, talaga. Iba na talaga ang may pera. Salamat, darling. Salamat. Good. Nakuman akong make-up. Okay, mag-shopping kita. Darling, kanus atong magkita mo to Mr. T. Para bayran ng imong yuta sa isla. Ha? Once nga moabot na siya, mutawag ka tunayon ako. Sa higayon nga moabot na siya. Okay, sige. Anya, okay ka na? Oo, ato na kita. Ay, unya na. Magkuha na kog pads. Usa, Bards? Kanayot lang, magkuha kog pads, ha? Limpyuhan ako ang imong tungkan. Naidaghang atulikon. Usay nga. Nisamot o kaya bagang tiguang in town. Gipain na mag-maintenance. O niya, gikuhaan og atole. Tsa, nagtuod og tiguang nga mahal siyang Marga. Ula, hayag ka ba? Sir! Senyor! Paduol dire. Sir! Unsa to, sir? Dada kining maong bag, ug payong, ha? Ni Darling Marga kini. Sir. Darling, eto na ta? Adto lang kita. Okay. Say, Ula, payungi si Darling Marga. Sir, niya. Buhat dayon ang imong kibuhaton, Ula. Dili kay mumando pa ko. Automatic na kana. Basta manglakaw gani kita. Payungan dayon ni mo si Darling Marga kay init. Okay? Sir. Ola! Trapuhin akong sandal. Napiskan sila ako. Okay. Sige na. Kadiya sa akin, magkuha pa ko ka ng wit na tisyo. Pagdali. Init ra pa. Yes, Mamarga. Rafael, darling. Yes, darling. Darling, ano mo? Higion ko naman ang aircon. Init pa man kihapon. Ula! Shh!
Ula! Yes, senyor! Eh, automatic na yon, pay. Uy, galimutan si Darling Marga. Sorry, sir. Anya, napaypayaran ako si Mamarga. Good. Aron ba nga dili ko sington o dili sa ni mapapas ng makeup ko? Okay. Ipaypayan ti ka, ma'am. Ay! Oh no! Marga, naunsa ka man, ha? Marga, naunsa ka? Naunsa ka man, Marga? Naunsa ka? Cockroach! Patya, Ula, patya ang ukok. Dali, patili. Fast! Oh, Adi, sir. Patay ka lagi. Darling, ilis na ni kini mong kotse. Gipuy-an naman ni cockroach. yes. Yeah, okay, ako gilisan eh. Gusto ko, magpalit ka karon dayon. Okay. Tana, ilarga na. Okay. Ay, nanganaog na mi. Niya mi sa car display. Darling, Ula, siya, ang payong, Ula. Yes, senyor. Nana. Ano yan na? Pay, Ula. Sir, yan na. Bayong o paypay. Okay. Asa ang gusto ni mo, Darling Marga? gusto ko kanang dunay payong. Maulay imong gusto? Yes, darling. Naku, perte. Mahal na naman na payong. Ola, okay ka ba, Ani? Ha? Kining may payong? Kini pa, kining dunay umbrella. Akan na umbrella? Di ka itong magpayong og nigo. What's up ba? Parang kontraktor. Unsa? Si Daddy Rafael na ka na. Kabantay ko na. Baya, nagsiyapin na sa tingali ni sila. Ula, ang payong. Payong si Marga, darling. Ang payong. Yes, sir. Yan na. Baya, pinayungan pa ang nampak na marga. Uy, kanindot ko na ang mga sakyanan niyabot. Rolls Royce. Imo ring gipalit o gideliver? Yes, Federico. Kinsa may nagsugo nimo? Gamao kini ang imong paliton, ha? Kinsa man ay choice ini? Kinsa nang choice? Ako, Federico. Osa, Nga na di ay? believe ko nimo. You are so powerful. Kabantay ka na. Gamhanan ka nga. Og dili gyud makabalibad si Daddy Rafael nimo. Federico. Bantay ka lang, ha? Basig imo lang gihukhukan ang akong daddy. Federico, iho. Darling, sakit akong heart. Sa? Wow! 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 Best Actress! Federico, unsa ka ba? Diyan mo, kabantay mo, ha? Darling, mapahawa na lang ko dinhi. Dili ka mo pahawa. Grabe ang imong anak diri nako. Grabe ka siya makainsulto. Sakit kayo manulti. Imagine, nagtuo siyang gikukukanti ka. Ayaw pagtuo ka niya, darling. Ayaw, darling Marga. Pinya, iya pagit kong giingnan nga.
Best actress ko. Husto na. Igo na, husto na. Ay, asa naman kayo, Federico? Ay, asa ka? Lakaw ko. Kay tingali, mahinaykan ko na bayana. Ano, God? Uwi kayo! Kabantay ka na? Lagot ko na minaw. Best actress! Ha? Murag bambina? Ang sabay. Amo, kana. Marbaw yun. Nakamatikod ka na inyo rito? Huh? Kamahalan ng sakinan nga gipalit ni Daddy. Sama na, kasa? Chiki ang ibayan. Usa! Shit! Palyan, bantay ka lang yun. Bantay ka lang na kung bayana ka. Nyo rito. Ay, hala. Murag naglungot-lungot sa Federico kang Marga. Daw, Roy. Wa kay mahimo, Federico. Moingon kang gihukhok ka ni Marga Senior Rafael. Labaw pa ka. Ikaw ay naghatag og sakit ni Don Rafael. Wow! Rolls Royce? Bigating kakibot? Yes! Bigatin talaga. Kabantay ka na? No! Milyon ang kantidad sa maong sakyanan. Lupi kas diskarte bay. Ang imo big bike lang. Big bike, Samtang big bike. kang Marga, WWO. Oo. Yay. Milyon, ha? Word MILLIONSSS. Millions! Yamat. Imo pag yung gispilling, ha? Okay na. Kabantay ka na. Iya pa karon. Pero sa sunod, kita kayo na eh. Ako na sad. Nindot sa nang biyana. Arang-arang sad. Mura sa daw gold medalist ba? Bantay ka? Nindot kayo ba? Pahiyom ka. Ha? Pahiyom ka kakibot. Kinahan ka. Ano ka? Gipukaw ni mo. Kabantay ka na. Anak. Unsa ba? Gipukaw ni mo na kitulog kong... Ay, katulog kong junior. Sa! Kabantay ka na. Gayon Timo Junior, may gayon na Timo Junior. Ayo. No. Bana. Awa. Marag magic man. Bangon, junior. Bangon. Bangon. Kakibot! Kariot. Gusto kong makakwartag binilyon. Oo, gusto kayo? Dili, ikaw de. Ganaan ka. Ganahan kayo? Kana. Marag nasabi kong nauna kabantay ka na. Pues, ani ni, tabangi kong pangita. Tabang mo pangita og ilahan ninyo. Timo, akita na doon ang istorya diri. Ayo, naun sa kabaya. Kita'y nag-istorya, pero daghan mo. Ilang mo lang yung mga panahon. Kamantay ka. Mo ni mga kakibot, ha? Tabang mo pangita, ug ilahan ninyo. Kinsa na si Maskara. Todo. Tingog mo eh. Nakabasa mi ng karatulaw. Pahibaw. Pahibaw. Nga, imong daddy, Masami, oy. muhatag usa ka milyon kinsa tong makatudlo Tinuna. o makaila sa kinsa si Maskara. Buhata na ninyo. Nagkasabot. O bahog kibot. Maya. Nasakyanan nga may abot, magpatubil tingali na. O si Painting, naglingaw-lingaw lang. Baga ako ang paservisyon. Wala siya matagad na ko. Ilood na tingani siya niling iyang amigo. Asa na boy, Pampoy? Yes, sir. No. Uy, ikaw na, bayabil. Yes, sir. Ako tawon. Sir, sab ka ba unsa naman taon ka ba yun? Nga no day, sir. Nabayot na ka. Ladlad ta, sir. Ladlad. Nga no, dili pwede. Pastilan.
Kung mabuang ka, lisod puggan. Oh, unsa, sir? Ikaw rin bayot kusgan. Sir, ay, komedya ba na siya? Ay, komedya, sir. Ay, komedya. Nausam ka ba'y na bayot naman tao ka? Sa tawag na sa kinaiyahan, sir. Unsa? Managingon, magpalain tag flavor. Uy, pasakit ka kasi mong uyab, ha? Ha? Uyab, sir. Pakyas ka, pakyas. Wa magasinabtan na, sir. Tuday, may Ano, pangutan ako. Oh, unsa man na, sir? Kung may naibawaan ka, sulti ko, kay magtunga tas premyo. Uy, premium. Sa unsa man, sir? Nakaila ka ba kung kinsya ka na si Maskara? Unsa, sir? Maskara? Oo, kaila ka ba kung kinsya na Maskara? Kay kung nakaila ka, sulti ko kay makadawat og premyo nga 1,000,000. Di ka ni Don Rafael. Uy, sorry, sir. Uy, wa mo ko kailangan na kinsa ng maskara, uy. Tabang upanid ko kinsya na siya, ha? Okay? Kay tunga tas premyo, tag 500,000 ta. Sige, sir. Di. Sige, sir. Maningkamot ko. Good! Oh, nidoon ko niya. Pero nagpalayo sa painting. Okay ra painting? Okay ra hindi ka malagan ako. Saan naman? Pero basin umuabot ang higayon nga magpanawag ka na ako. Oh, naay motorsiklo. Balhabal. Oh, si Charity ka na. Oh, gisugat siya ni Bainting. Ito na siya gihatan ni Bainting. Unsa man kay iyang gihatan na ito kang Bainting? Action og tuol si Apel. Bahala ka na diha. Inting, papalihog ko ha. Ihatag na sa bayot. Di na ko gusto nga magbaton pa og butang nga gikan niya. Okay? Ihatag na niya. Nitando siya. Salamat, Inting ha. Ari na ko. Dong, larga na dong. Oh, may ganit kinasaan ako nga gitsa ni Bainting. Huwag siya nidoon ako. Anong paghatag sa mga umutang? Oh, ang gamay kining sulanan sa... Oh, ang sulanan kining surusariwan. Mao kini nga akong gihatag nga to kan Charity. Silbing kasan ako niya sa iyang atol sa iyang birthday. Iyang giuli, pinaagi kang iti. Di na gidaysan ako. Adios, Charity. Dili ko ikaw mapugos. Magpabilin pa na ako. Kaya ang giulit, gusto na niya nga ako iyang kalimtan. Natuman gid ang akong gusto. Napalit ang mahalin nga sa Kenan. Tungod na ako. O di ka paslanan sa akong kaanyag. Kung dili na ako gamiton, diba? Bahalag na ngunot na ka, Rafael. Basta, mapera ka. Hibagon di ka sa akong romansa. Bisag, amana na kaayo ka. Igo na lang mo pikloy. Sagdi lang. Total. Tuskig man sad kaayo ang tag 1,000. Asa may maayon akong buhaton, ha? Matanaw kong Netflix. Ay, nakatuog man ko din sa showroom nga ako rang usa. Oh, may nisuot din sa showroom? Oh, si Federico. Siya kining nisuod. Federico? Nganong nisuod ka? Gusto kong makig-uba ni mo. Kapantay ka na? Unsa? Naibaw ko. Dili na kaya ni Daddy nga muhatag ka ni mong kalipay
Kamantay ka na. Ako Marga. Federico! Ako. Dirit. Oops. Ayaw pagsama. Ayaw pagsama. Ako ang makatag kanimong kalipay. Ako. Animal! Ayaw! Daddy, sa hingpit. Kalipay ni mo. Ayaw! Ang imong pugot! Gilok. Ni ako huso. Pantay ka na, baskog. Baw ko. Dili makalahot sa istabi ni mo. Federico, ayaw pa! Ako, Marga. Ako. Kining imong tingkoy. Saan ka mo? Bayak ka nindot mo din mo. Federico! Bayak naon sa mani. Wadi ka mabra. Wadi ay. Ang angay init ihamong. Pikas na sa. Federico! Ay, kapuso ka. Kuwang tari. Mikey, baya, iyay, karakter ning imong jogging pants. Kasayon. Oops. Federico! Naus-us na, kabantay ka na. Mupaingon ko sa opos. Sama ini. Takla pa nung sa boss niya. Federico! Ni anak ko. Tuong ba di ko maayo? Darling Marga, asa man ka to? Mabangon ko. Aray. Magtimpla ko kape. Muinom ko kape. Sabasat kini si Ula. Ula, hai ka ba? Diyan ka, sir! Ay, paliw kong timpla o kape. Sir! Hiro na amore na ko sa CR. Padahin na, sir! Nasa ba si Marga? Wala ba kumangkabantay si Rogasa siya? Ang kape, balihog. Nariuna ko sa CR. Padayan lang, sir! Kaluoy si Tiguang. Nagkaangkaang in taon. Tagrugay na ba na siyang mugawa sa CR? Uy! Ano ka, ha? Wala ka si symptom sa prostate? Aun sa pa? Kinuog ko. Ang iyang kape, magtimpla ko. Si Marka. Asam sa kani, uy. Nangita naman si Rafael niya. Maone resulta sa dakong bahay nga daghang mga kwarto. Kay dili mahibaw. Asang uban paingon. Oso, maganis Marka. Salbahis ka, Federico! Animal ka! Mano ha, bane. Ay pagsaba. Animal ka! Animal ka! Animal ko. Baya, nakabantay ka na. Labihan gini mong may ka-rebound. Kabantay ka na. Isumbong ti ka kang daddy ni mo. Usa? Isumbong ti ka. Kasabot ka ba? Isumbong ti ka.
isumbong ko nimo. Ha? Isumbong ko nimo. Isumbong ti ka. Pues, kay imo man kong isumbong. Another round. Rita, takpang tika marga. Mura kag bagong sakyanan nito kay Spring. May mo bounce, may mo bounce. Lingi na. Ano naman? Kamantay ka. Tanaw, nindot kayo ang tong posisyon. Kaniyot akong gibidyo ko. Niya. Pusing. Animal ka! Animal! Pagsaba. On the process na kamantay ka na. Copyright. Ayaw ko bang naong. Nindot kita na. Marga. Asa naman ang kape ko, Hola? Yara, sir, na. Oh, sir, buta ka na ko nagsugar? Ayaw. Black coffee ang ako. Murag ka man og karon pa sa akong timplada sa kape, Hola, ha? Okay, sir. Paliho pangitaw niya si Darling Marga, ha? Sir, si Marga, akong pangitaon. Oo, pangitaa. Sir, arinig ko. Akong pangitaon, sir, ha? Pero yun lang, oy. Sir? Lihog ko sa akong abano. Tos, sir? Niyan na, sir, ang imong abano, sir. Ang lighter, man. Ay, wala ko ang lighter, sir. Rito. Sir. Basta magkape ka, Nico. Lamisap ka yung ipanabako. Awesome man. Ha? Musumbong ka bagi hapon ni Daddy. Sungayan kang tako. Sungayan ko. Niyas ubos. Marga. Animal ka? Traitor kasi mong amahan. No. Bad na. Gusto na. Diya ka na. Sige. Pagkabiya ka na. O magpaabot ko. Kabantay nga na. Pabotan ko ang sodya ni Daddy na ko. Federico. Kung kaya ni mong musumbong ni Daddy, ala sumbong! Sumbong na yun! Animal ka! O sa pag-ipaabot mo? Salbahis ka! Di ko salbahis. Kabantay ka na. Yun. Pasalamat ka. Tungod kay akong gitubos ang dili mahimo ni Daddy diha. Nimo, Marga. Unsa? Kabantay ka na. Angay ka magpasalamat na ko. Kani ako, nga anak ni Daddy Rafael. Nga, matinabangon. Hilpul ba, hilpul? Ako'y tao nga, mihatag ka ni mo tubig. Tungod kay, nasayod ako. Nga giuhaw ka. Pagkakagnaw! Oh, come on. Ha? Tapos mo, ingrata ra ka, nga nisulti ka na. Ako pa yung grata? Yes! Tungod kay, angay ka magpasalamat na ko. Tungod kay, pinaagin ako, nakatambal ko si imong kauhaw. Shit! Nakabantay ka na. Dili ikalimod nga.
si daddy karong panahon na. Ana, loy na. Question mark na. Di na kaya. Ha? Kaya ito tingali sa nag-edad pas daddy nga 20, mga 30 anyos. Marabag ka ng electricious daddy. Gamayng sikit. Sirit. Unsa? Sa niya nag-edad sa daddy o kanang 31 nga to sa 40. Aw si daddy. Mura nagpanday. Kusog na kayo mo pukpuk. Unsa? Og sa nag-edad na sa daddy og 41. Ngadto sa 50. Mura nagbason. Kapatay ka na. Brotsa na lang gisaligan. Federico! Kapantay ka na. Og sa nag-edad na sa daddy 51. Ngadto sa 60. Si daddy mura na lang og forman. Lantaw-lantaw na lang. Sige, ingon mo. Kapantay ka na. O niya, sa dihang nag-edad sa daddy og 61, ngadto sa 60 anyos. Si daddy nahimo ng engineer. Engineer? Plano-plano na lang. Unsa? Kapantay ka na. Og sa dihang sa dihang ka na sa daddy. Muedad na ginag 71 ngadto sa 80. Kana si daddy mahimo na ng masahista. Masahista? Apuhap og simot-simot na lang. Ayoko gingulingawa diha. Animal ka? Sige hinga na kong animal. Lakaw! Lakaw na! Sumbong ni daddy. Adto na bitaw ko. Kung makasumbong ka na, timbang-timbanga. Ha? Timbang-timbanga ko no. Kuman basayod si daddy. Nya, nag-ana-ana ta. Nya, tsokolalat ta. Ha? Magpabilin pa ka ha? Kadinhi. Federico! Kibantay ka na. Makatigamtam pa ka sa kaharoy. Makasakay pa ka sa brand new nga Rolls Royce nga sakyanan nga gipalit ni daddy. Federico! Isip-isip! Isip-isip! Una-una pa kayo, ha? Una-una anyos pa kayo. Kung makagamit pa ba ka sa payong nga pakapin sa sakyanan? Federico! Labaw sa tanan. Una-una, isip-isip. Kung sa higayon nga makasumbong ka na ni daddy, may sod pa ba ang imong pitaka unya nga linibo? Grabe ka! Imo kong gikwentahan na, ana. Walang. Di pa hinumduman talang ka. Kabantay ka na. Kaya kung musumbong nga ni daddy, dili ba ka bauno ni daddy, bawio niya ang brand new car, ang mga branded mong mga butang, sama sa imong bag, ang imong LV bag. Kabantay ka na, worth 170,000. Ha? Magpabilin pa ba na mo? Federico! Gamay na, no? Gamay na bisyo, ha? Ubos ba na? Naitag 770,000 pesos. 770,000 plus. Ibong mga alas. Dili ka na bawion ni daddy. Sige. Ato ti kang daddy. Dali. Og isulti ang nahitabo na to. Tara, dali. Ihatod ti ka. Dali. Ayoko gunit ko eh! Dali. Saba! Dali. Diya ka na! Uy. Ni Siri, tinungkanahan. Sige. Sumbong. Aron, atakihon si Daddy Rafael. Ug kung atakihon, mamatay, Daddy. Well and good. Labing maayo. Aron sa ingon, ako na ang manag-iya sa tanang katigayunan ni Daddy Rafael. Uy, baya no? Ala! Sumbong, Marga! Sumbong! Salbayas ka, Federico! Animal! Marga?
man. Naunsa ka, eh. Ganina na ka diha? Nangita ko nimo. Yato ko sa showroom kay si Sir ba, nangita mong good nimo. Okay, nindot ko ng salida sa TV dito. Musod unta ako, pero di man di ka sa gawas. Nganong nangita ka na ako? Ay, gisugo ko na si Rafael. Gipapangita, manggod ka. Asa siya? Nagpaabot mo siya to sa sala. Sa tuwa dito siyang rocking chair. Sige, diha ka na. Arion ako. Dali si Marka. Di ko yawan siyang nakikita na ako. Kikan siya sa suit sa showroom nila. Ang saingan? Si Federico. Kikan sa suit? Dito po na siya. Ayun na, hindi ko magpakita. Tingali ko si Kuhato ni Federico na ko. Animal man eh. Abusador man ni kayo. Hindi ko mapakita sa luguson ko, Charles. Ang kape. Darling? Darling. Darling? Hey, nangita ka na ako? Yes, darling. Sorry. Yun na, diin ka man di ay ha. Nangita ko nimo. Ay, kuan. Dito ko sa showroom. Akong gitiwas og tan-aw katong akong nagustuhan nga salida. Mao ba? Ngano, may isugo ka ba? Yes, di may pautan ako nimo, Marga, darling. Oh, sige, unsa man na, ipangutana lang. Kaya akong tupakon. Mahal mo pa ako. Mahal mo pa ako. Of course. Siyempre naman. Magpabilin ka ako dinihikon. Dili pati ka mahal, darling. Okay. Dili ka mangita og lain. Ay labi na og batanon. Of course not. No. Dili kita na mahitabo, darling. Salamat, Marga, darling. By the way, anong nakapangutana ka man, ana, ha? Nagduda ka ba sa akong gipakita nga pagmahal ni mo, darling? Gusto lang kong manikoro. Kay kuan manggod kining alang si mong kasayuran. Kung pananglit, mahibawaan ako nga aduna kay laing binuhat. Prangkahan talang kadaan sa pagsulti. Ipatsap-tsap ko ikaw ni Federico. Rafael, darling! Tinuod ka na. Tungod kay ikaw, Marga, darling. Libaw ka nga unsa ka dako akong gugma kanimo, dili ba? Nahibaw ko, Rafael. Way kabutangan sa kong dakong gugma diha kanimo. Dili ba nakamatikod ka maninin? Yes, of course, Rafael. Okay, akong ihangyo kanimo. Unsa ka na? Ikaw ang mumonitor sa mga remittance sa akong mga negosyo. Sama sa... unsa? Sa akong mga lending, ha? Nagpatanto man kita. Okay. Pila naman na karon ang capital sa imong lending, darling? Ang kapital, 2 million. And pila
Pila may interest? Oh, gamay ra, 10%. So, dunay 200 a month. Kitaon sa mga interest lamang. O mausab ka na ang i-roll. Okay, darling. O laing negosyo na mo, kitain mga supplier sa tanang mga soft drinks o beer. Tutok ka mga sudad kini, darling. Okay, sige. O kang atong mga apartment nga gipaabangan, tutok ka mga dapit. Diin ang matag apartment, adunay kag 20 ka mga doors, 20 doors, meaning 60 doors ang gipaabangan nato. Tagpila man sa daang abangan. Tag 10,000, meaning sa 60 ka mga doors nga atong gipaabangan, mukita kita og 600,000 per month. Okay. O kang taxi o mga jeepney, monitorag yun ang ilang mga abangan sa matag adlaw, Marga. Okay, Rafael, darling. Og, si Ola. Si Ola, imo ka nang magamit. Siya mo'y tig-make up ni mo. O naapod si Ola. Sa drive o pag-drive, naapod si Ola. Kay dili sa tanang higayon nga magkakuyog ko nimo sa pag libot-libot, sa pagsusi sa ato mga negosyo. No worries, darling. Ako'y bahala, Rafael. Yun na. Nakatumar ka na sa mong maintenance? Uy, wa pa, darling. Tumaroon na, okay? Sige, palihog ko. Nakita na ko si Marga nga nagkumagtambal para ni Don Rafael. Dapat lang. At timanod din niya ang tikawang. Ni Arari ka din eh? Ay, habi po si Daniel Padilla. Kuyawan mo ko ni mo, Federico. Ay. Tara nga, ang daw ka? Anong kiyawan mo ka na ko, ha? Anong kiyawan ka? Saan nagdagoy ko? Horror? Dili man. Kutawi ko juice, kutawi ko. Unsa man nga Diyos. Apple, avocado, and dragon fruit. With milk. Kana? Uy, Okay? sustansya man, magpasingot ka. Unsa ba? Bawa ka na. Okay. Dali. Sige. Aray na ko, pero... OMG! Uy, naunsa ka? Alam, Tutok mga kasa kong atumangan. daoy. Naunsa ka hanggaw. Daoy! Wa man day ka mag-brief, oy, Federico! Na, abierto ang Kapitolyo ay, nakita man ang bagong gobernador! Ay, Kabantay ka? Naunsa? Mia. Tumarang imong maintenance o nga pa ng tubig. Salamat. Thank you, darling. Concern ka gid ay kanako sa akong health. Darling, of course. Maon yung akong paagi sa pagpangga nimo. My darling Rafael. Salamat, Marga, darling. Yusa. Ngano? Ang imong jogging pants. Ngano man akong jogging pants? Nabalini mo pagsulot? Shit, animal. Ano man na? Kuan kining... Anong nabaliman kini? Kuan, may murag man sa mga nga tubangan. Mong, nakunahon ako nga ako nalang ibali, Rafael, darling. Mao ba? Ano mag-antos ka magsulob ni Ana, naamadi ka na diferensya. Dahil daghang lailisi ka na.
Oo, darling. Daddy Rafael! Daddy! Oh, Federico, may pangayoon ka ba usab, ha? Biha. Biha, Daddy, ha? Mao lang ginay imong, pagtanaw na ko, Daddy. Nga sa matag, duol ako ni mo. Doon ako ipangayoon. Dili ba maamangyod, ingon mangyod ni Ana, oh. No. Bada, Daddy. Niduol lang ko, Daddy. Tungod kay, nakita na ko ba? Kung giunsa ni mo pagpangga si Marga. Giunsa sab kanina pagpangga. Federico. Sabantay mo ko na, Daddy. Saludo ko ni mo, Marga. Grabe, pangga gini mo mayas, Daddy. Imo yung gipangga ang akong Daddy. Asa man? Daddy. Pangga si Marga, Daddy. Tungod kay, dili na ka makakita. Ubatan ang babae. Pero, nagpangga ni mo. Sakto ka, Federico. Eksakto ka. Ari na ko, Daddy. Tunay. Oh, Ngayon ko, kwarta, Daddy. dalagi, wag jud ko masayop. Gamay lang, kailangan ko 500,000. 500,000? Yun, kadako ba? Kadako ba niya ng kantidad, oh? Okay. Di ko mugos, Daddy. Di ko mumugos. Sige, bye. Ay, gastador na kining numero 1. 500,000? Darling, tingalig ako na sa ibutahan na ato. Tingalig mo ingon na sa to siya nga. Kung ako'y mangayo, dili ka mo balipad. O kung siya, imong balipanan. Ay, pasagdi siya. Ay, mag-anad ka na kung patuyangan, darling. Rafael, darling. Mga kakibot. Unsa ka na, kagibo? Paminaw ka mo, mga kakibot, ha? Unsay balita sa pagpangita ninyo kung si Kinsa, si Maskara. Wala mo eh. Si Winnie mo. Bukan, kapoy. Okay. Huwag mo tugan. Waoy, kagibot. Bueno. Aron sa ingon, magkakwarta ta. Dan, Simple lang kayo, simple. unta ka na. Kabantay mo na. Unta lagi na. Unsa ba pizza, be? Unsa pizza? Pizza 21. Ano ka na? 21. Bisaya niya in English. 21. Kana sakto mo ni sakto. Good. Pizza 21. Tingbayad ron sa linding ni Daddy. Ano niya? Ang mga customers, mamayad bagina. Noon niya. Mga kibot, ikaw rin tabian. Sige, sila. Minaw man sanan. Minaw, okay lang. May kagibot. Paminaw ka mo, ha? Paminaw ka mo. Kayong alas 4 sa hapon. Hapon. Alas 4, ha? 4:00. Kamong tulo. Sudla ang linding office ni Daddy Rafael. Tulisan ninyo ang kasir. Kagibot, imo ipatuloy sa linding sa imong Daddy Rafael, ha? Tumana ninyo ang komando, ha? Tulisan ninyo ang linding firm ni Daddy Rafael. Liho ka mo mga kikibot, ha? Pero, kinahanglan nga dili ka mo mailan. Tulisan ninyo nakasabot mga kakibot. Asa mang bayad ninyo kanong buwan na? Diyan na. Mayo. Dire. Ay, bayad ninyo. Oy! Uy! Haba! Apang mo dali! Aba mo dala! Huwag mo tingog! Ang mo tingog! Patay! Tulis eh! Tulis! Tulis! Alkwanta! Yatag! Sos pa! So na nagsako! Pagdali! Kung di mo ihatag, patyuti ka! Ayaw! Kuno! Ihatag niyon pagdili. Ayaw tao, maluhoy ka. Retirable na rabag ko.
Pwede na ang akong armas. Uy, may armas ka. Sukan ko ni- Kinit! Ang mamarupat yun na mo! Kuha ang batang kuha na yun, kagibot! Na silang kapag nali! Salamat sa imo pagpahibaw. Bye. Rafael, unsa balita? Doon ay gitulis? Gitulis nga itong lending. Unsa? Di po sila nga ako kahero. Oh my God! Karoon na yun, maglakaw kita. Magsusi kita dito, Marga. Yes, darling! Hola! Hola, Marika! Ano, sir? Ay, hola. Andang mau sakinan. Manglakaw kita karoon na yun. Dali! Oo, sir. Inding tanawa, nay daghang tao. Oo, ito una. Kung may patrol car sa pulis, oh. Naaman sa tungod sa building sa lending. Oh, uy, ito una. Hunong ko na bigay magsusita. Oo, Charity. Inding, unsa resulta? Tulis na hindi. Hala, mao ba? Patay ko nung kahiro. Kinuo ko, gipatay. Giposel. Ano nga pa eh? Ang mga pulis ay nag-imbestigar pa. Kasi tagiya ng mong lending. Si Don Rafael. Huh? Oh, lagi. Ay, naininot ka sa kilan nga ni Abot, oh. Oda. Ang daog driver, oh. Dali speakers pultahan eh. Oh, iablihan na. Nainikawas. Nainikawas to na. Ano gimirkan na? Hamtong na lalaki. Ug napig ko pang batad ang babae. Gipayungan anang bayot, oh. Magsusi ko. Chief, kinahanglan nga madakpan ang tulisan. Yes, Don Rafael. Buhatag ako, ugati. Kinsa ang makatudlo o makadakop sa maong tulisan, sir. Manigamot kami, Don Rafael. Dako ang nakuha nga kwarta. Mga pila ka, sir. Mga almost 500,000. Unsa? Marga, darling. Unsa naman lang ana, Rafael? Ay, wala tayo mahimo, Marga. Mabalik pa kang kantidad nga nakuha sa mga tulisan? Imposible nga mabalik pa ka to. O wa ba mailikin sa mga tulisan? Ay, wa pa mailay pero muhatag ko o kante. Kinahanglan nga magdakpan ang mga tulisan. Basta madakpan lang. Mao ba, Inding? Kanang hamtong nga lalaki mao si... Don Rafael na. Tigiya na sa lindig-lindig. Mao ba? Pila ka interest diha, no? 10% ko no, 10%. Hala, kadakop sa anak, wi. Ay, lang ipahimos lang mga tao-taon. Kinahanglan kayo. Pugos lang, sugot interest dako. Bahala na. 10% tungkol sa panginahanglan taon. Kaluoy sa taos ng huwam, no? Karoon, ang lindig. Mawin na kaluluoy. Noon, ginansya na lang siguro itong nakuha sa tulisan. Bitaw sad, mao sad. Uy, Inding. Doon na may laing motor nga ni Aboy. Day, kanawa, bre. Diba? Si Apil mo na? Manglarga na ta. Dali na. Dali dayon, tana. Oo, sige. Larga ta. Sila sa bayinting ang Charity. Sila din ang nagkuyo. Dali sila bibi. Nagbigay si Charity na ako. Ang saan naman. Oh, naidag ang pulis. Magsusi ko. Paminaw ka mo. Minami, sir. Paminaw ka mo, ha? Ay, paminaw mo ha? Tungkol kay doon na isulti si Don Rafael. Paminaw ka mo. Tungod kay ang akong darling Marga, may isulti ka ninyo.
Paminawan ninyo siya. Okay. Kamong mga niya karon. Ni tan-aw og nagsusis na hitabong atulis din his lending firm ni Darling Rafael. Muhangyo mi sa inyong tabang. Itudlo sa kapulisan kung kinsa man ang mga tulisan. Sekretoha pagsulti ang atong mga pulis aron sila madakpan. Nakasabot mo? Okay. O kung kinsa to ang makatudlo. Kung kinsa ang makaila sa maong mga tulisan, may ganting magpaabot. Labing gamay, 500,000! Okay, kayo. Yes! 500,000! Lain sa tong premyo kung kinsa tong makaila ni Maskara. Oh, bitaw. Oh, yes. Lain sa katong premyo. Ilhan ninyo ang mga tulisan. Ingon man katong tao nga nagmaskara. Okay, panikamutan na mo. Pagkamutan mo, Sir Rafael. Makalaong ba kami, ha? Sabang mi! Tabang mi, Sir Rafael. Tabang mi. Kinaibilang po sa mga tulisan sa pagkuha. Naa pa sila. Na si Don Rafael. Gipusil day ang kahiro. Oh. Naay may abot. Si Federico ka na. Niya sa paingon dari. Hoy! Ikaw! Oh, sir? Usa ka sa nagtulis sa lindi ni Daddy Rafael! Unsa? Tingalig, usa ka sa nagtulis. Sorry, sir. Oh, uy. Unsa? Unsa to? Sorry, sir. Dili ko makaimo, ana, no? Maya, buang ka na ni. Bayot marikan dako. So what kon bayot? Pagkatawa li ko nimo. Di pagkatawa ko, kabantay ka na. Pawa. Aray! Samok-samok ka lang, Dre. Yaman ang palong di ka. Saman, reklamo ka? Reklamo ba ka? Dili, sir. Biya ka na. Langan-langan lang ka na ako. Kabantay ka na. Let's ha! Grabe ka. Salit ng dato mo. Sa kinita mo, Daddy. Gitulis ang atong lending firm, oh. Puisat! Kabantay mo na. Saman, nasakpan man tulisan. Wag yun, Federico. Kinahanglan nga mulihok ang kapulisan. Ano sa madakpan ang tulisan? Oh, kinahanglaman ng kamot sila, iho. Ta! Og, doon ako'y i-offer tungod kay namatay ang akong kahiro. Oh, shit! Shit! Lagot ko na rin. Lagot ko! Iho, ni-offer ko og dakong kantidad sa makatudlo kinsa ang maong mga tulisan. Tira! Tabing mayo na rin. Marga, sa mga gari, nagilong-ilong mga gari ha? Naminaw ra ko. Ayaw pa siyang dis daddy ha? Okay? Okay ba? Turnod ako. Daddy, ayaw pa siyang di. Nagkatungo ka ba, Marga? Ayaw pa siyang dis daddy. Ang tubig. Ayaw pa kawag tubig. Pero panahon ng kabantay kay init kayo. Ay, okay ra ko, Federico. Hoy! Hoy! Kamo! Kamong mga marites. Kamo ha? Maya ikaw rin yung tingog na. Arang-arang. Kabantay mo? Kamong ni Adin eh. Tabang mo pangita og inha ang mga tulisan. Kay may ganti mong mapaabot. Gikan sa kong Daddy Rafael. Kasabot mo. Sir! Arang-arang, nagkanaghan ang tingog. Sige. Kinahanglan nga masumpo kining mga tulisana ha. Kining mga tulis sa atong David. Kay way siguro nga sunod na biktima. Kamo na pod. Kabantay mo na. O nga, magtinabangay kita. O, sir! Sige na. Basig, usa din ha. Ikabantay ko basig, usa din mao ang tulisan. Di mo malugan. Bantay mo ha? Bantay mo. Mahibaw ang gini nako nga kamo
ang mitulis. Pamatyon tamo. Oh, yo taon sir. Di na bati sa tingo ganing usa oy. Ha? Hoy. Bati sus, bida. Ni bati yung dakong kagol yun. Na gol ko. Gol ko ning itabuan. Tan gulan ako ning itabuan si Linding nga gitulis. Kantadi ko ni. Ana, tamantay mo din. Sakit ni. Sakit kini para nako. Ni kadungog mo. Daddy, sige daddy. Ulitin ko daddy. Oh, sige, Federico. Katong namatay nga kahiro daddy. Taga ikog kwarta daddy. Kay atong tabangan. Gitabangan ko na, gitagaan ko na og kwarta ng asawa, Federico. Mao ba? Wa ko kabantay ito na. Pilay mo gihatag di? Gitagan ko siya og 50,000. 50,000? Kamu yung kidadi. Oy, puni. Puni daddy. Oh, okay, punan. Punan ko lang unya ka to. Puni. Bisag 200,000. Para malipay na tong nabilin taon niyang pamilya. Kabantay ka daddy. Okay. Okay, Federico, iyo. Okay, iyo. Akong ihatag katong dugang sa sunod adlaw. Og mga adlaw, Ano yun daddy? Imo ginang mga empleyado. Empleyado ko to nimo namatay. Tabangan yun. Okay. Tabangan susto. Okay, iyo. Sige. Pamauli na ka mo, daddy. Marga, dadanas daddy. Kabasing o ganibang mag-uul taon is daddy ba? Kabantay mo, anak? Ilan si pusing diha. A-display magana mong beauty, ay. Unsa? Mga to na kita, ula. Onyor. Salamat kami ato sa Federico. Rafael, Og murag, wa na kayo sa mutamay kanimo, Marga. ha? Oo, kanunay na siya magpahimangno kanimo nga atimanon ako. Oh, darling. Murag ni bati na ko kalipay nga ingon ni ang pagtagad ni Federico kanimo, Marga. Rafael, Onya, sir. Punan mo tong kwata isip tabang ni atong namatyan nga pamilya, sir. Oo, ula. Ihato doon niya ang kwarta, ha? Oh, sir. Oh, sama ka niya. Inuktok mo ka. Walang. Sige ni mo dawat. Ngayon na nang kahimtang taong abil ron. Anogdan lang ko niya, Inting. Sa ako, ginugnan ko. Ikaw, unsa imong napanid-an niya? Huwag ko na ako maingon siya na. Gusto ko siyang kalimtan, pero sa kanunay magsamok siya sa akong nauna. Kay bawo ka matagabi idugay ko makatuok. Magkunahuna ko niya kung naunsa na siya. Makabubuon ka. Ako gani. Gibati ko kabala ka diya ni mo. Ay, ni abil ay. Sure dia, kabala ka. Unsa man kabala ka ako no? Kuan ka na. Kuan ba? Wa na mo tagad. Wa na ko mo tagad niya kay basin bag dalain puto siya tanong ako batong kay pirmir kang ni anak ko ron. Gani na lang. Likay ta niya, di ba? Sa niya? Di ba? Sa niya? Luyas kumigoy. Luoy ko siya kahimtang oy. Magdali ko. Etod ko ni kwarta para sa asawa na itong cashier ka naman tayo. Ole, asa ka? Ay, Federico! Abri pang Kapitolyo! Tapa! Oh, maya. Ay, ako yata na kwarta! Gisugo ko ni padadi ni mo ba? Ipato dito sa kadabito namatay nga cashier. Oh. Kali kwarta, ato dito sa Uy, matyan. labi ba yung? Oh, excuse me, ato na ko ha? Oh, oops! Oh,
Good. Nagmotor si Ola. Ay, nagulaw na sa Kapitolyo ko nag-abre. Ah, uy, wala. Nay, nag-uniforme. Dua ka tao. Oh, nag-uniforme mag-army. Ala, di para ko. Checkpoint ba siguro ni sila? Mag-checkpoint sila. Ambil ka ng bagay mo kita. Unsa? Ambil na. Ano? Tulisan di ay mo. Dagan mo storya. Patay ng... Oh. Mga higala sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Maskara! Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Spinner, Randy Nakurda Tayad. Audio editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.